least maka minus-minus o tanaw. Mo no, tama no. Hagi, 70-80 ang kagadi oro. Kaya kalit ang 40 na lang. At least na mapatay ana. Alas 59, ano na po ang buwelta ni Art. The 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc Jr. Basta mga junior. Gayi. Good morning day kanimo, Ma'am Joy Martinez, ang ato ang presidente sa fans club. Ay, Ma'am Joy. I miss you too. O brother Oscar Pasco. Anong gahi? G Swiss Moy mayo ka brother. G Swiss Moy. Norman Paler is watching. Rodrigo Directo Junior. Sang Narbay Zayas, good morning. El Castaño, good morning. Oga sa tanan nga mga naminaw kanamo karon. Maayong Monday. Good morning. Miss Universe. Miss Universe, walay naglibtanan doon mga kabayutan doon. Paghuman sa atong programa, suguday ang Miss Universe. Kita mga Pilipino, dapat ang suporta sa misyo, todo-todo. Kaya ang atong kandidata sa atong nasod, garepresenta. Magkadaiya man atong panlantaw, di sagud ta magyaw-yaw. Para di maapektuhan ang pagramba ni Rabia, isa na siya? Rabia Mateo diha sa international nga entablado. Di man ko kay may ani close. Mau ba? Unlike si Pia kay Hi P. Hi Art. Kung kiusa na to pagsuporta kang Pia o kang Catriona, ana unta gyapon kadasig kang Rabia, ipakita ta. Kay kumudaog graba si Rabia o mailog ang corona. Siguradong ikaw katanaw-tanaw sa imong kama maghugyaw-hugyaw. Pero magsilbi unta kining leksyon sa tanang mga kandidata nga mag-focus sa inyong kagwapa aron prepared mo sa inyong pagrampa. Ayaw sa pangaway sa presidente nga grabe, wala lang yun mo ka tingala nga sa katauhan bagang doon sa Pilipino, grabe kini siyang gihigugma. Kay sigurado manghilabot-hilabot kay ka, mag-comment batok sa presidente ta, sigurado pati ang mahimong maores ang imong pagkakandidata o sa imong pagrampa, way mo suporta, magpaso-paso ka nga ikaw ra usa. Okay Rabia nga ikaw mo makmak ang digong, okay ra gyud kana dai katungod nimo kana isip o sa membro sa nasod Pilipinhon. Pero kung ang imong gihimo tinukmod kay kasamanwa kamo ni Drilon. Halata kayo ses. Nga ang imong motibo apiki pa sa liki nga lababo. Maong wa nimo kayo ma-feel ang suporta sa masang Pilipino. Kay syalan po ka, oy. Bias kayo mong pagpamira. Unya, dito pag ka magpa-inspired sa mga dilawan nga dugay ng gibasura. Pero, good luck, gihapon kanimo. Baby Rabia Mateo. Stop the drama. Nga nagkasamad-samad ka, unya di daw mao ang costume nga nadala, etc. For sure, my baby Rabia, you learned your lesson. Ang mga Pilipino nga gasuporta ni Digong, mauusab ang mga Pilipino nga mosyagit sa imong pagka-champion. Kay bisag pulos udong ra ang ilang kinaon, buntag, pamahaw, paniudto, panihapon, udong. Pero kini nga mga Pilipino nga inyong ginabirahan, palangga kaayo nila si Digong.